Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Disyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 24. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang pamanhunon, tao nga matarong ug dili buot pagaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babae magsabak unya manganak og batang lalaki, nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa niya si Maria. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.